Espera sa bagong tuig o sa kagituwang improvised explosive device kung IED ang nibusikad karong hapon sa Cotabato City. Nakatutok si Argil Relator. Sa kuha sa CCTV video nga nakatutok gawa sa South Seas Mall sa Magallanes Street, Cotabato City, makita ang mga naglaray sa bangketa at tubangan sa entrada sa maong mall nga gitapukan sa mga tao. Duna say bypassers ug mga nakaparadang sakyanan. 1:48 karong hapon, base sa kuha sa CCTV, makita ang pagbusikad sa unahang bahin, di nalukop ang lugar sa aso. Gilayong nagdinaganay ang mga tao. Human ang pagbusikad, makita ang mga samarang gilayong gipang tabang. Nagkadugo pa kini sakyanang gisakyan sa samdan padulong sa ospital. Sa inisyal nga ihap gikan sa PRO 12, ana sa 11 ang samdan sa pagbusikad. Parayon pa ginasuta sa kapulisan kung unsa ang klase sa eksplosibo nga gipabusikad. Sa iyang statement, gikondina ni Mayor Vice Cynthia Giani Sayadi nga usa kuno ka terroristic act ang maong insidente. Bisan unsang pagpanghulga, ang katawhan sa Cotabato City dili gyapon patarog ug magparayong magmalig-on. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.